picture daw. Picture. Good morning, Barok Antakya. Sa kanindot nga adlaw gihatag kanato sa Dios nga makahimo na usab kita sa pagpukaw sa mga kaigsunang nahingatulog. Mga kaigsunan nga nangabugnaw, mga kaigsunan nga naa karon sa mga kabalaka or unsa klase nga mga crisis sa kinabuhi. So nindot ang atong topic nga kita nagapadayon sa paghatag og spiritual vitamins about the Holy Spirit. Kay mao ni ang gikinahanglan sa body of Christ karong panahon na. Good morning, Barok Antakya. Amen. Okay, praise the Lord. So, once again, good morning to all our followers or viewers. There is Bisaya Podcast. Usa ka nindot nga panahon diri sa amo sa Pilipinas, miinit ni gyud sakto. O salamat sa Ginoo sa panahon nga nindot kaayo nga din makita makapadayon ta sa atong mga misyon, sa atong mga lakaw sa pagpahibalo sa mga tao may tungod sa gugma sa Dios. So, nining adlaw makaigsunan usa ni sa series topic nato about the Holy Spirit. Last other Sunday we are talking about knowing the Holy Spirit. But today, we're not only knowing the Holy Spirit, but we need to encounter Him. Kinahanglan ato gid sang masinati ang Holy Spirit sa itong kinabuhi, knowing ang Holy Spirit is the Spirit of God, no? He is the power of God. Siya ang gahom sa Dios nga mo manifest, mo possess sa atong kinabuhi. Kay kung dili ta ma-possess sa Holy Spirit, sa Spirit sa Dios, now mo na nga ang tendency ang espiritu sa demons, ang espiritu ni Satan mo possess sa tao. Muna nga ang tao makaigsunan naay kinabuhi nga sukwahi gyud o kinabuhi dias pagkadaotan, kinabuhi nga wala gi relasyon sa Dios tungod kay dunay manipulation sa mga demon spirit nga moguba sa tao, mo usab sa panghunahuna sa tao, mo usab sa pagbati sa tao o kana nga espiritu dili espiritu sa Dios. So busa nga kinahanglan nato nga makailatan niya o masinati nato ang espiritu sa Dios. Now diri na usab kita makaigsunan diri ta nga passage diri sa John Decimbo diri sa chapter 14 beginning in verse 15. Nag-ingon diri makaigsunan ang pulong sa Dios, kung nahigugma kamo kanako tumana ninyo ang akong mga sugo. Verse 16. Mangayo ako sa Amahan og hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Verse 17. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo sa pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya, apan kamo makaila kaniya kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. So diri nato masabtan makaigsunan ang advantage kung naa ang Espiritu Santo sa Dios. So matud pa diri makaigsunan usa ni ka instruction ni Jesus kanato sa iyang mga disipulo, sa mga believers, sa mga taong naay relasyon sa Dios. Na matud pa niya higugmaa na kung kamo nahigugma kanako tumana ninyo ang akong sugo. Kabalo ba ka makaigsunan nga lisod jud nimo mabuhat ang sugo sa Dios.
gawas lang kung naa ang Espiritu Santo. So specific na instruction ni Jesus ni nato, higugmaon siya. Higugmaon ang Dios. Og matud pa niya, kay mangayo ako sa amahan og hatagan kamunyag laing magtatabang. Kining magtatabang or helper or comforter, counselor, makaigsunan, nag-refer kini sa Espiritu Santo. Matod pa niya, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kanturan. Now, nganong gikinanglan nga masinati nato ang Holy Spirit, kay siya ang gustong muuban nato hangtod sa walay katapusan. Kay kung dili ta ubanan sa Espiritu Santo makaigsunan, now, dili nato mahigugma ang Dios. Dili gid nato makatunan unsaon paghigugma ang Dios. Dili ta kahigugma sa Dios insakto. Nganuman, tungod kay wala man nato na sinati o na-encounter ang Espiritu Santo. Na mauni ang instruction sa Dios ni Jesus sa iyang mga disipulo makaigsunan. Nagpasalig si Jesus nga iyang ihatag ang gisaad sa amahan. Mangayo ako sa amahan o hatagan kamunyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Now verse 17, siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo sa pagdawat niya. Nganuman matud pa niya, matud ni Jesus, kay ang kalibutan wala man makailan niya. So mao ni ang lisod sa tao kung wala kaila sa Holy Spirit. Kung ang tao nakailata sa Holy Spirit, nga He is the Spirit of God, He is the power of God, siya ang kining revelation sa Father sa itong kinabuhi. Makaigsunan, o kining Espiritu, mauni ang Espiritu sa kamatuoran. Dili lang Espiritu sa kamatuoran, siya usab ang Espiritu sa gahom sa Dios sa atong kinabuhi niya. Hinumdumi makaigsunan nga kini makig-uban kanato sa walay katapusan. Now, ang kalibutan, dili kailan niya. Dili mo dawat niya tungod kay wala man kaila kaniya. So, mao ni ang lisod sa tao. Kung ang tao makaigsunan, inosente, ignorante, may tungod sa Holy Spirit, I tell you, di gyud nimo mainsakto ang imong kinabuhi sa paghigugma sa Dios. Lisod higugmaon ang Dios kung wala ang Holy Spirit. Nga naman, kaya ang Holy Spirit, siya ang nag-empower, siya ang nag-reveal kanato sa mga butang may tungod sa Dios. Siya ang naghatag nato wisdom. Siya ang muusab sa dagan sa itong pagbati. Ang Holy Spirit ang mo-transform nato from glory to glory. Muna yun si Jesus, matud pa niya kung higugmaon. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. So, higugmaon nato ang Dios. Kung higugmaon nato ang Dios, willing ta mutuman siyang pulong makaigsunan. Pero mo ni naay iyang gipasalig nga Espiritu Santo. Ang Espiritu makaigsunan nga magtatabang. Meaning mo siya'y makasustain nato. Siguro karon apa kay pagbati sa Ginoo, apan afterwards na daghang pagsulay mawala mabugnaw kas Ginoo. Nganuman wala ang Holy Spirit nga makikuban nimo. Siya ang mutabang nimo. Ang mutabang nato makaigsunan aron nga kita makalahutay, aron kita nga maka-overcome tag pagsulay ang Holy Spirit. Kay siya man ang espiritu sa kamatuoran. Siya man ang espiritu sa wisdom, understanding. Siya ang spirit of faith. Now, ato nang gisgutan last Sunday makaigsunan ang 9 gifts of the Holy Spirit. One of the gifts of the Holy Spirit makaigsunan is the gift of faith. Pagtuo makaigsunan. Kay kana nga pagtuo, mao nay mahimong ground nimo makaigsunan aron nga mahimong lig-on ka sa imong pagpangalagad sa Dios. So hinumdumi makaigsunan nga kini nga espiritu nga gisgutan ni Kristo mao ning espiritu sa gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Now matud pa diri makaigsunan sa Luke chapter 24. Now ato ni basahan makaigsunan. Matud pa diri ni Jesus diri sa verse 49. Og ako mismo mao ang magpadala ngani kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Now, ang but pasabot ni Jesus niini makaigsunan, naghatag sa instruction siya mga disipulo nga magtigom kamo diri sa Jerusalem. Dili kamo muundang sa pagfellowship hantod nga kamo kasuluban nga moabot gikan sa kahitasan ang gahom aron nga pag-igsunan mo ning rason nganong tagaan ka gahom aron di ka maulaw, aron nga mahimo kang isog sa pagpangalagad sa Dios,
aron nga ikaw dunay gahom sa pagpamatuod, nay gahom sa pagwitness, nay gahom sa pagsulti sa pulong sa Dios. Kay kung walay gahom makaigsunan sa pagsulti sa pulong sa Dios, dili ta epektibo. Dili ta epektibo sa atong pagpangalagad sa Dios. So ang gahom makaigsunan gisaad ni Jesus nga ikunsad nato. Si Jesus ang magpadala makaigsunan tungod kay saad ni sa Amahan. Ipadala kini diha siyang ngalan aron nga kita sud-uban og gahom. Na mato pa niya balikon ako makaigsunan apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mokunsad kaninyo ang gahom gikan sa kaytas-an. Namo ni nitabo makaigsunan sa diyang si Jesus makaigsunan mikayab na, mibalik na sa Amahan. Human siya nabanhaw, mibalik sa makaigsunan. Mao ni ang iya ang last nga statement, mao ni ang last niya nga instruction nga mag-fellowship yun. Magtigom dito sa Jerusalem. Muna ang mga disipulo atong panahon na nagsigig daig sa Dios. Nagsigig daig sa Dios hantod miabot ang adlaw sa Pentecost makaigsunan. Nabasahon nato sa Book of Acts makaigsunan. Mao na ni ang ilang encounter. Now listen makaigsunan. Mao ni ang encounter sa diyang nagsigi sila daig. Na try to imagine ang benepisyo sa sigita og daig sa Ginoo kung saran ka sa gahom sa Dios. Ma-encounter nimo yun ang gahom sa Dios makaigsunan. If you are a person of worship, you're a man and woman of worship sa Ginoo. Kinunay nimong gidaig ang Ginoo. Kanunay nimo siyang gipasalamatan sa imong kinabuhi. I tell you makaigsunan, kunsaran kagayod og gahom sa Dios. Tagaan kag gahom sa Dios aron nga mas mahimo kang mas epektibo sa imong pagkakristohanon. Na mao ni tabo makaigsunan sa adlaw sa Pentecostal, sa diha nga sila nagtigom didto makaigsunan sa upper room sa Jerusalem. Now, sa buhat chapter 2 makaigsunan, mao ni ang ilang encounter. Basahon natin ni makaigsunan. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit og sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin og ni lukop kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diya sa matag usa kanila. Now verse 4. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo og misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu Santo. Wow. Now mao ni ang encounter. Now listen makaigsunan. Usa sa mga gasa ang gitawag og physical evidence na kita puno sa Espiritu Santo, ikaw magsulti og laing mga pinulungan. Mao ni ang naitabo makaigsunan sa mga believers, sa mga apostoles. Silang nagtigom sila, dunay kalit makaigsunan, nakita nila nga daw kalayo. Now, listen, daw kalayo makaigsunan nga mitundog sa ilang mga ulo. O mato pa diri makaigsunan, nagtungtong diya sa matag usa kanila, silang tanan na puno sa Espiritu Santo og nagsulti sila laing-laing mga pinulungan. Kabalo ba ka makaigsunan nga ako personally kini inyong ubos nga alagad. Way back 2004 kini nga chapter 2 sa Book of Acts, ako personally usa nakasinati nini makaigsunan. Dunay mga taong witness ngadtong panahon na samtang nagpuasa ko makaigsunan dito sa among lugar, ilalom sa usa ka mangga makaigsunan. Nga din nagday ko sa Dios makaigsunan. Sa diyang nagday ko sa Ginoo, nagpasalamat ko sa Dios sa kalit lang makaigsunan nga dunay kusog king hangin na mao putoy akong encounter. Kay anyway kining pagkapuno sa Espiritu Santo nagkalain-lain ang atong encounter ani individual. Pwede nga ikaw ilihans lang, pwede nga ikaw nag-ampo lang diyan sa church, pwede kang mapuno sa Espiritu Santo. Pero kining akong nasinati makaigsunan sama sa nasinati sa mga apostoles way back 2004 makaigsunan, I think month of November makaigsunan. So dang nagday ko sa Ginoo, dunay kusog king hangin. Bisan na ako mga kauban na tungtunguran, naka-witness sila sa naitabo nako. Kusog kayong hangin makaigsunan og sa kalit lang makaigsunan, dili na nako mapugan akong baba. Nahibulong ko kay conscious man ko nganong nanultig lain ang akong baba, nagsulting bisang unsa na lang nga pulong og sa diya makaigsunan dili nako kayang i-resist ang naitabo sa akong lawas. Og mao di ay kato nga oras akong na-encounter ang Holy Spirit. Mao di kato nga moment mga kaigsunan na sinati na kong gahom sa Dios. Og tungod niya tong encounter makaigsunan hantod karon andam kong mamatay tungod og alang sa Ginoo.
And that's my personal encounter of the Holy Spirit, how the Lord transformed my life. Nakita sa akong mga kauban, natumba ko makaigsunan, gani nagdugo na akong baba makaigsunan, nangatangtang ang batunis sa akong sanina, nagligid-ligid ko makaigsunan, kay mura ko giduslitan og bultahe makaigsunan, nga pila ka thousand nga bultahe sa kurinti. And that very moment, I began to speak in other tongues. Rabasika na yasukurubusika na mama. Rokokosika na matakasandara na baba. Kana nga pulo nga heavenly language, wala na ko na iskwilahi, wala na ko na tun-i, kusa na nga miabot na ko makaigsunan. Nahibulong ko personally. O kining nasinati sa mga apostoles, nasinati na ko ni personal. Muna ako makapamatuod ko nga kining akong giwali nga Dios sa inyong mga kinabuhi. Tinuod ni nga Dios nga mousab og kinabuhi. Gali makaigsunan, dili ko malimot nga itong panahon na. Sada miabot ko sa balay, nahibulong ko, na curious ko makaigsunan. Kaya na itong panahon na bago pa ko makaigsunan diya sa Ginoo. Apa nakita sa Dios akong sinseridad sa pagpangalagad. Miadtong panahon na makaigsunan, pag musulti ko lay pinulungan, kusa na lang na ko masulti. Anytime kung gusto ko, pwede na kong masulti makaigsunan. Nasapon ko sa kong inahan nga nagpray ko in tongues makaigsunan. Nakita ko sa kong mama nga gikan sa garden, naghilap ko sa Ginoo, iya kong gigakos in taon makaigsunan. Kaya matupad niya, abi daw niya, nabuang na ko, naunsa na niya kong anak. Ibig unsa na may gipangyawit. Wala siya nasayod, unsa na tabo sa ako makaigsunan. Naghilak siya in taon, ako sang ipalingkod, kumalingkod man. Kabalo ba kama, kining akong na-encounter. Matun pa sa pulong, gikuha na kong Bible, gipasabot na ko niya. Nga mao din ni gasa ni sa Espiritu Santo. Mao ni ang usa sa gitawag og physical evidence makaigsunan nga we are filled with the Holy Spirit. Kabalo ba ka nga kini para ni sa tanan, sa mga taong nangandoy, sa mga taong gustong makasinati makaigsunan. Tungod kay usa ni sa mga silyo sa Dios, the seal of the Holy Spirit for the day of redemption. Now, makaigsunan mo ni nitabo sa mga apostoles nga gikunsaran sila makaigsunan, na encounter nila kay mao ni ang gahom sa Dios. Sa Acts chapter 1 verse 8, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses from Jerusalem, Judah, Samaria, until the ends of the earth. Now, kunsaran ka sa Espiritu Santo, ingon nga gahom na sa Dios sa imong kinabuhi, aron ikaw mahimong witness sa Dios. Usa ka nga maka-witness, unsaon man nimo pag-witness, dili lang kay Jehovah Witness. Bisan pag Jehovah Witness ka, kung wala ka sinati sa encounter sa gahom sa Dios, unsaon man nimo pag-witness. Ang tinuod nga mga witnesses sa Ginoo katong nakasinati sa gahom, naka-encounter sa gahom. Unsaon man nimo pag-testify mahitungod sa Dios nga wa man nimo na encounter ang Dios. Wa man nimo na sinati yang gahom. Namatod pa diri makaigsunan sa Epeso 5 makaigsunan. Dunay gisgutan sa Epeso 5 versikulo 18. Ingon ang Bible makaigsunan, ayaw kamo pagpakahubog sa bino, apan pagpakapuno hinuon kamo sa Espiritu Santo. Now, unsa may comparison di ang makaigsunan? Ang tao mingon man nga nangabuang man na sila, nangaunsa man na sila. Now, mo ni makaigsunan, kung ang tao bitaw nga nahubog, di man ingong nabuang. Pero ang tao bitaw nga nahubog di sa Ginoo, sa presensya sa Dios, nga muhilak, nga nidaig sa Ginoo, grabe ang pagdaig sa Ginoo, grabe pagsayo sa Ginoo, igno na sa taong nabuang. Sayop nga mentalidad, makaigsunan nga judgment sa tao nga naman, kay wala man nasayod sa pulong, wala man ka-encounter sa gahom. Ang ingon sa Bible makaigsunan, ayaw kamo pagpakabuno sa bino, pagpakapuno hinuon kamo sa Espiritu Santo. Na unsa may kalainan di makaigsunan, kung ang tao mapuno sa bino, wala nay buot, wala nay batasan. Samot hinuon og pagkadautan. Pero mao ni, kung mapuno ka sa Espiritu Santo, samot kang mahimong buutan, samot ka mahimong matarong. Mao nay kalainan. Pero sa kalibutan lahi man, kung mapuno ka sa Espiritu Santo, igno na nung kagbuang. Pero mapuno galig bino, wala gyud tao pagsaway. Mingon nga ay wa gyud nahubog lang gyud na siya. Makaigsunan karong panahon na dili tiaw ang kinabuhi. Gikinahanglan kitang mapuno sa Espiritu Santo. Kinahanglan kitang maka-encounter sa Espiritu Santo. Nganuman, ang Espiritu Santo sa Dios, kansang Dios sa atong kinabuhi, nga mohatag kanato og bunga makaigsunan diha sa gugma, pagkamaayo, pagkamaagho, ang pagkamatarong makaigsunan,
ang pagpugong sa kaugalingon, ang bunga sa Espiritu Santo nga mohatag kanato og pagkamatarong makaigsunan. Ingon man ang mga gasa sa Espiritu Santo mohatag kanato gahom, kaalam ug kahibalo. Ingon man mohatag kanato discernment spirit, mohatag nato makaigsunan og mga nindot nga gasa makaigsunan aron kita makaalagad sa Dios nga epektibo gayud diha sa Ginoo. So makaigsunan ang hinaot ko nga ang mubong mensahe karon may tungod sa encounter with the Holy Spirit. Na ma-encounter nato ang Holy Spirit sa diha nga kita tinud-anay tang mahigugma sa Dios. Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your strength. Sa diha mahigugma ta sa Dios, na ang Holy Spirit mutabang nato aron makapadayon ta sa paghigugma, makalahutay ta sa paghigugma sa Dios. So nahinaot ko makaigsunan nga ikaw karon nga naminaw, imo ning gitagaag dakong pagtagad, imo ning pamalandungan, ug imo ning i-desire sa imong kasing-kasing. Matud pa ni Pablo makaigsunan nga kung ikaw nangandoy ka, desira, panganduya ang mga maayong gasa. So usa sa mga maayong gasa nato makaigsunan is the gift of the Holy Spirit nga andam ihatag ni Jesus diha kanimo aron ikaw gamhan, aron ikaw may mo epektibo, aron makaalagad ka sa Ginoo puno sa gugma, puno sa kaluoy, mobati kag kaluoy sa kalag sa mga tawo makaigsunan aron mga tao makapangandam, makaigsunan ug makaalagad sa Dios. So lastly ako magaingon nga ang tao nga naay pagtuo sa Dios dili siya mapakyas siyang paglaom. Kaya ang Dios nga nagsaad siya mga pulong andam siya nga motuman niini. Dalaygon ang Dios ug maayong buntag kanatong tanan. Amen. Pagkagalom sa mensahe ni hapon Yes, Barot, tangawa lang po itong giunsa, ang iyang pag-encounter sa Holy Spirit. Yes, sakto na tagya. Huwag na ibalo. Lalo mo din siya. Yes. Saog din ako pag matman ang palaang Spirit. Ay na siya saog na ako pag-encounters sa kanya, di ba? Tagya. Una usahay galing tinod kanang ingon ni pastor na usahay kanang kita magdaig ka. Tapos lalo na ubang ko kamalak sa di ba? Akong minister. Tapos kanang tapos sa mga tao makakita galing mo, uy, naglahi man. Di ba? Palahubog pag kana sa una. Unsa kay nakauna na, di ba? Oo, tinod niya. Tapos pag, oo, di ba? Ikaw sa una. Unsa dito sa una? Oo, tinala ko sa una. Oo, palahubog. Ay, ayaw na ibibay. Pero tinukod siya na. Kailangan ko na mag-reflect sa akin. Mga pulong sa Diyos. Maigo man yun ka, pero tinukod sakit mo yun kung tinukod tayo. Sakit yun, pero nawakit kailangan na po na i-accept. Amen. Siya. Pero kanang acceptance pa ba na start na ang kinabuhi sa imo na nagbuhat na sa imo ang kinabuhi. Kaya nga kung dili po nimo na i-accept mga kwan, ay dili pa na tinuod, sila tinuod. Diba? So dili pa ka ready, dili pa ka kwan na imo ang i-accept ang si Lord sa imong kinabuhi. Pero kung may mo ka na tinuod yun na, pero karon lahi na. Lahi na si Baron, bana na. Ikan na. Amen. Kailangan maka-master all yun. Yeah.